tag buttered chicken, perting lamia. Pero moingon tag buttered wine, perting paita. Lisod kaayo nga kaigsuonan ang usa ka asawa nga bunog. Adunay usa ka istorya sa napo katuig nga minyo. Sa ilang kaminyo, kining managtiayon ang bana hilabihan gayud ka tawag nga successful sa iyahang kinabuhi. Professional siya. Ayang karir nindot kaayo. Apan ang iyang asawa mga kaigsuonan, luoy man kaayo. Do iyarang daog-daogon. Unya, ang mahitabo mga kaigsuonan tungod kay kining maong bana niya, hambugiro man. Ang iyang buhaton sa iyang asawa, tagauli niya gikan sa ilang trabaho, battered, luoy kaayo. Usa ka adlaw ni ana mga kaigsuonan, kining maong bana na aksidente.